Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 11, bersikulo 20 ngadto sa 24. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Og ikaw Capernaum, abi nimog ipahitaas ka ngadto sa langit? Dili, itambog ka hinuon ngadto sa imperno. Kay kun ang mga milagro nga mahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini hangtod karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.